Mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Titing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Titing. Di yun ay kay Bongoy nga bisag asa ta doon na gyoy asawa nga bungang ngirag ba. Ug usa ang hinungdan nganong ang mga bana mabugnaw sa ilang asawa taon. Usahay magbinabayil ng taon ng bana pero ako ay gagwanta ko niyang butasan taon ay tungod kay naabot sa punto nga puro na puno na ko. Kung nganong na problema ko niya akong asawa no. Inanyo ako pagsugot ang mga panghitabo ha. Ay dong do. Ay tatadong do. Mayo kay ni aga lingaw-lingawon tabi. Katay ko atong imuhang kanta nga para sa bayot be. Kining itong kapubi atong ilingaw-lingaw. Pero way giibot ani nga LGBT ha. Wala. Ato lingaw-lingaw ra ni. Wala. Way giigo ani. Largadong do. Okay. Gipaningot intaon ang bayot. Tungod sa sayo nga olpot-olpot. Ang abaga uyog-uyogon ug ang samput pa tabyog-tabyogon. Naglagot ang mga dalaga. Kun mo sayaw naganig tsatsa. Kay wa na gyud nilay mo birra tungod sa bayot nga kontrabida. Hala bayot sige sayaw na. Ayo hagyod pagpangustora. Bisan sa singot mo maligo ka siging tsatsa. Bisag mabudlat ang imong mata. Ang bayot na kumisikreto nga iya kong tagaan og singko. Basta ako siyang ubanan adto kuno mi sa kawayanan. Ako siyang nga gitumanan ug ako dayong gikuyugan. Sa pag-abot na musunahan ug iya dayon ko nga gipugnan. Gikuot niya ang akong kwako, ang nakuha ang akong abano. O dayon sa tonto, nagsuka-suka. Tungod sa asunasud ipan siya. Mirisi kang bayota ka, mirisi kang bayota ka. Nakabayot, mirisi ka. Thank you, Pedro. Salamat kayo nga gisoroy ko nimo din hita. Akon kita ka kada buntad yun. Sige, lamat kayo. Nga, sige, ato lang agi na. Kusina dro kay paraway kayo kulba ba kay ari kas tubangan kuyaw kayo ha. O kare, sige ba? Sige, ato kusina. Oy, day. Sige, day, nakikaway na unsa mo tawag kayo. Diin ka? Tubaga akong pangutana, diin ka? Nganong karon ka lang na uli? Sige, karon gani na rin kanta sa Pedro din. Kanta na mga limis Pedro niya. Nahurot lang among kanta. Mga 5 na to kalbo mo mga kanta. Ay, kung mata. Nalukop na kong adto ang tanan mo mga kumpare pero wa ka dito. Diin, day ka! Natural wa mo ko dito kay Dia. Ako rin sa ato. Agkay, unsa tao mga pagkakalitan ko sa kanito. Naunsa ba taon kami lang? Tubaga akong pangutana, diin ka? Nganong doon kang naabot? Ako rin na hidugay nabot. Nga ikaw may hidugay nabot. Siya ako. Suma! Kinsa may nabot. Maggulang, be. Ako? O di ikaw hidugay nabot. Di ako. Pagtarong anay mong pagkatao ting ha? Makatilaw karon sa akong kulata nga wa diri wa dito ron. Diin ka lagi! Uy, nung sabi ba, nanglid ko ni mo. Adto ko sa tindahan kay magpalitaon ko sa nanon para sa prihapon na to. Pila ka oras na wa? Ting, wa ka kakitaan akong kumo. Ting, nag-aso-aso na raban ni Ting. Tugan gis tinuod, Ting. Dahil nagpalit na lang yung sudanon taon, oy. Namunsa kay. Nakaluto na mga ligo. Ha? Wa pa ka mauli. Ako na hinoy mong pakasadon. Mga ko ni mong asa na ka. Ikaw nung tayo akong patutuon ni sudan ngayon gusto. Bantay bitaw may baw ang kanakong diin ka. Paksit ka di oras. Paksit ko ng naong mo. Pagsuka dito kay mga una. Niya naman sa kating. Gubot na sa inyo, Teng. May lahi madago bote sa amo na kan naramid akong usawa. Ay, naunsa biya taon mo, oy. Amot lang nga magsayop tingali ko pamangita sa war katay may karong murag irong buang di. Masabot sige pamagot. Ay, sa pag-ingon nating. Kay bisan unsa panai mo naman ang asawa. Mao bitaw murag nagbahay lang ko na Pinanggap ta kay na nako taon akong usawa sa milay pero lisuda Ay, sabta na lang sitwasyon. Unsaon nga ana man gyud ang kinabuhi. Di man gyud perpekto ang tao. Masayop man gyud ka. Nasayop man ka, imo na nang kuanon tarungon. Nay. Dili man na nimo pwede iuli. Ha? Agwantahan na lang na.
Basta hinumdumi lang, why perfectong tao din is kalibutan. Ah. Bi ang tanan masayop yun. Dili na importante ko naunsa ka. Naunsa ka paghisokamod. Ang importante nga, why nakakita? Gusto ito eh. Salutaw. Ay, sa isa na ko nga. Kung gikasawa ng kanan. Ini gumar maghagok dahil pangutpot. Ambot nga no yung ako bida. Wabag ko lumaya ng kanahan. Bidag! Kano taon? Sugar mo mukha akong bayana. Magyaw-yaw rin totoo ron, ha? Ting. Dong. Ang nga pagkatog. Ting. Kuwar mo tilaukan sa kanahan ay. Ting. Naman na sa day, nanay. Niyang, kamutubag na ako. Dapat mo kami sa tuwag, dapat ka. Dili mo kamutubag. Ano kung ginaman ka kayo? Manunukay ka. Kung gidaman pa ko, gilook na ang tataka. Pangas ka, Trek! Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw kasabot sa batasan lang kong asawa. May usay ang mood, usay di nang kalit ang suko. Ay talaga sawa lagi. Unya. Ay, dong, may kinagmata na ka. Dali na kaon niya diri. Aon sa man katawan ta kagapi? Ay lang. Ayaw naman sa nikakan. Di lang ka makapi? Di na lang lagi ko magkapiday. Mao ba? Sige. Iyabo ko lang niya akong gitimpla ni mo. Ayaw. Yapo ko taon. Inom lang ko. Sige, kaon na diha. Ay, dong. Tuod ay dong ba? Wa ka na matigdan ako. Ayaw na. Be, takilid. Talikod. Talikod. Ato bang? Mauro yabang burma. Na, bati. Kung sa man dayo, kung sa man. Kani akong gisulob. Ano man, imo karasunis, kabang-kabang. Uy, waragid ka. Bago Mano lagi na, man mano lagi na, ha? Bago ni, pero kanang kuan ba? Bago din ha? Bago din ha? Bago din ako gi-order. Angayan ko nyo. Oo, hasa, nag-order sa deka? Di ko angayan. Iyan mo gi-order taon. Ay, permi lagi ka mag-order bati. Hasta bag, bati. Pulos yun, bati. May buong pa man ka, oy. Oh. Hilig man jud kog mga bati. Oh. Sumagoy, na makiginyo ka ko nimo kung dili pa ka batig now. Back to you. Pak to iyo. Ngano reklamo di ka, ha? Ngano man, mo reklamo sa di ka, ha? Ay, reklamo di ka waban. Pagtarong ani mong pagkatao, pasalamat ka nga mo na akong weakness kana mga bati. Mabito na kipakasal ko nimong hanggawa kag now. Pero bida, magbahay di ka, bida. Mas bahay pa magbahay, magani taon ko kay kandi mo. Adi ay, magbahay di ka. Agoy! Agay, day, agay! Pre! Saba! Pre, dugay lagi kikil kasi ko. Late reaction ka kanimo ala ka. Hala pre, hala. Ni kalin magagsud oy, naunsa. Unsa may ato nimo pre ni Ito yung ka? kanang pispus, pre. Uy, Sorry kayo pre, usa tuyo nimo pre, bisag late reaction ka, sorry. maningil ito ko na parititing. Nahigtan mo ko ni siyang naku. Nakahuwa mo ko ni siyang naku 500 sa kajungan. No, nanugal di ay ni. Magitaw kong react kay ikaw. Day, imo gitawasan, day, imo gitawasan. Sobra pa na siwas. Mga sugarol mo dago, kali ka diyot sa asa to sundan ako. Ha? Huwat ako niyo diha, ha? Huwat tagi ko ninyo diha. Pre, sa tos bari, pre. Ang agasa pa magkuha to sundag. Sabi ko, ato naman eh, pre. Gusto na mga unsa pa di. Malaga na si Bate. Punta mo, pre! Pre! Pre, tatay! Pre! Pre! Balik mo dire, titig! Pre, balik mo! Asa mo balik mo nga re! Pwerte na mo pa ka presidro, kinikuha magsundang taon sa bilay nga akong asawa taon. Mayo gani, kinagdagan me. Unya? Kani mo. Hapan mo, bro, eh. Mamili ang mga Ikay ahak, ikay nakaingol ko atong sundan. Ikaw banggod, nga nung niadto mo yung kasbay. Maningil ko ni mo 500, Ano pre. taon ka igol drive taon ato taon, ha? Nga nung maningil ba ka na ako? Di only makadiyon sa pribito, yung matong drive ako. Mabalik ka ba to siya? Unya, may balik nga, wa man tong balik. Wa di ka bili niya para pusta, pre. Oh, woy! Kitsabi daw ang nadalito gulit. Ano may ulim sa to siya, wey? Ano nakakita sa tao ito, nagdoong yung asawa taon. Ako na yung mo maklaro, pre. Ha? Ano ako ng taon, pre? Si Prebito'y taon na to. Mao yung klaro. Mao yung piningli ka. At uon sa na ko sa ila.
Ako si Gukdon sa asawa to. Ikaw sa dia. Ikaw sa dia. Uy, Ngano ka, pre bitoy, toy. Pre Bitoy! Naroon ka niya. Ha. Dire. Ako sa mong duha ha. Muragi sweet man mo, sweet mo. Sige, sweet. Gisweet ang kuan. Pingot ba? Ay, paningot mo dinagan, pre, wey. Ha? Ngano? So kay asawa, pre, titing, pre. Nagkuhag sundang. May kani, kinagadagan, eh. Ay katalawan ba ninyo? Para sundan managan mo. Usas. Sa di mo. Sa oras sa Presidro, gisweet man. Ganto ko man ko sabay. Paninglan ko hisgot yung 500 por vida. Higot to, katong higot mo 500. Ako may gipaninglan. Uy, naka-credit ka pa rin titing? Nungutang ka? Sige. Ikaw imo to pera. Credit yung mata. Ano good? Por beda, imo ba ako ipadrive ato imo para hataw na? Hindi. Kay mauli ko kadiyot sa inyo, ako niuli ka kadiyot. Wala pildi man. Ikay bayan na to, pre, ha? Natural siya ibayad. Ako ni meron na na. Bayarin kita, pre, ha? Bayarin kami. Ha? Kaya wa mi para sudaan tao sa amo. Ako na si Gukdon, sundang nga sa asawa ron. Ay, ano ba kwarta dire play? Manglata lang to pre. Sa mga to. Guwatan na sa kasawa pre. Yung saon man ni ron, ha? Wa na rin ba mi sudaan ron sa amo ron? Ani na lang ha. Tara. Adto tas tindahan ni ng salon. Mangutang tayo dito aron na mo sudan. Tara, dali. Sana. Di ni maayo ang gibuhat ni Milayda. Murag iya na lang yung yatakan ang katungod sa kong anak nga iyang nabana. Ha, kung unsa ka kamaldita, day, ay di ka magsilbi nako. Wa pa ka makailan ako. Kung unsa si Munday, ug maunay masuko. Ha, batang karbo ni day. Ako'y mo putol sa imong sungay, kay imo mong gidaog-daog ang akong anak. Ha, niyan ako tungod sa ila. Manok ko. Karoon lang siya kang babayhana ka. Nanay padong. May kanibalik ka katagod-taguron ka! Nay Munday? Recorded by X Thunder Gaming. Nay Munday, ikaw magudi ay na, Nay. Len, maigutan ng sundang Ay, day. Nay, pasensya na ka, Nay. Abi na akong gibalik sa titing. Ngano man di ay, sa man di ay ang naitabo. Ay, animal ka ng anak ni mo, Nay. Ni apil sa na ng sugal. Sa? Unya, iimo di ay niyang tigbason day. Puta lang ito na gusto mo, eh. Giyari siya ni Parisidro. Kay na hitag 500. Unya, may day na, Nay. Panigbaso mo na ito na kong duha. May nakadagan man. Kwa Ugwa pa lagi ka. Ugwa pa lagi ka. Ugwa pa to nakadagan. Ang matigbasan to na kong duha kay lagot kay ko. day milay. Ngano day, Nay? Sayo po sa kong gibuhat, Nay? Ay, uy. Sakto ka day, uy. Ay, bida, kung ako patuday, ay gitarget ko na to. Unya, duha man sila kabuok, Nay. O silang duha mo akong targeton. Bisag-isag pamulaban ato nila. Apilo na kong target o gidala kong sundang. Day milay. Ano man, Nay? Ikaw, Nay, mulaban kasi mong anak, Nay? Ay, dili, day, oy. Laban ko taon. Ako inahan nga dili makamaong mo konsenter sa dautang binuhatan sa akong anak. May manggani itong duklon. Nay, dali na, mga on sa ta diri. Di na tumubalik imong anak. Dali, mga on sa ta. Ay, ato lang ko sabay, day. Maglaw pa ko sa unggoy. Nagtuboy, Nay? Oo, dili, baboy. Dili, day, sa baboy di ay to. Sige, day, ato na ko, arin ako. Kadiyot sa, di ka mukaon. Ay, busog ko, day. Nagkaon akong balikot sa... Oo, nasawa niya. Ano lang? Yung mga pre. Puri usawa. Kita ilatan! Busa kita mo isog sa itong panimay. Maray mo. Pre. Ang taong para sundaan, pre. Awari problema kuha na tayo tindahan. Ino na ako ribayad, ha? Ino ako ribayad. Nakasulod! Nakakay itlog, nang! Itlog. Nakakay itlog niya, nang! Nang salod! Nang! Bakwa gunig itlog sidro nang. Ilang iba? Ay, baon. Ilang isudan taon pa ni hapon. Saingan. Nakakay itlog, nang! Wa, totoy ra. Ano man mo totoy ka? Totiero. Mo totoy ba ka? Totiero. May babay. Tanaw na to, napa kayo matutoy. Naapa, oy. Hunsay pagtuon ninyo, display na. Butangin, kuhaan na, kanang
Unsay pangalan ng gatas beer brand? Mototoy ba mo kay ugde maniran ako? Uy, may babaeng gadong din yung murag nagbit-bit. Hala! Abungot si Tel. Pre! Pre! Si Marimilay mo na, pre! Pre! Ano ka pagkatalawan ganyan ni parang titing? Pre! Hadlong ng asawa! Tay po, pre, murag dilim na Marimilay, murag, Oh, hinapak. Ako rin ang asawa, pre! magsundang, pre! Di na sundang, pre! Huwag may sundang sa mo! Ang sabi yung daan niya, pre! Pinuti na, pre! Takan, pre! Pre! Bayan, pre! Bayan! Pre, bitoy! Mao na akong problema kay hadlok ko muli sa mo. Hasta nga ako tawang mga kupari taon, hadlok sa huli. Dito taon mito sa maisang taon. Ako ban dito sa may masakan. Paita lagi. Yung muli mi sa mo motob dito. Tingali butla ni noon Mr. Moy, purbida. Di sad pwede nga muli ko sa amo sa bahay sa akong inahan. Kaya nakatultog na akong asawa dito. Ba mo sabi akong buhato na ni. Usaban, kinahanglan pa kaniya kay mo na ako sinyo. Sa pagkakaroon, di ako sabay sa akong usalan ako kakumpari taon. Hangyo ko nga matuog lang taon ko silang pantaw. So ibato na ko taon na ni. Paliw, tabagi ko ninyo, be. Ate Pres, usaban kung kamoy pasultihon. Titing. Halo, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito kagadlaw, Adlian. Atong sinders titing, Ate Pres. Kasi nga? Titing. Ah, si Titing. Ay, kung alam ko ni Ate Pres, mga simple naman yung under lang yung kayo siya sa asawa ba? Yung asawa, iso kayo, hambang niya munal ko, yung katapusan nga, nag-inom sila, nakautang sila, gukot siya siyang asawa, hatong nga, wa na taon sila, kauli sila, ha? Sa una pag-uli nga, hadlok sa sila putlan sa ilaha, mao na nga, anal ng taon sila to sa pilapilan o sa kasa lang. Yang ba na? Yang ba na, karon nato siyang amigo. Yung nyo taon nga makatuog taon sa pantawan taon. Patawan, murag iro ang guardas gawas. Murag iro ang guardas gawas. Mari ang problema, saon ko niya ako asawa taon, paling tabagi ko ninyo, be. Kung ka mo'y basulti, ano sa man? Ihaon ko niya ako asawa. Kargado atong mga nagpadami na ano nga daog, Daog, no? Daog sa sawa. Gado ka ba tayo, Ate Pres? Ah, Mga daog do. mga daog. Huwag yun sila ka-pilde. Daog yun sila. Bitaw mo ako nagkuhanan. Okay, kumantay ka. Saan naman Minutos niyang asawa. Imo man nang ipaanad. Imo na nang kuhan. Saan na niya, Ate Oh, Pres? sana ni mo kasama sana mo. Di, ako pa ni mo, dog. Imo talagang ipanton sa Mo bangko niya na, pang primero asawa. ay yung panda. Oo. wala. Katong naigikasal diri sa Cebu, Ate Pres, nga paghumag seremonya sa Paris, taparos bitso yung asawa, kakuan ka na. Ano man, wa ako kakuhan. Ano man. Diri, tagiya mo dagkong hotel. Kanang dagkong hotel. Ano ba? Nga, Dagkong nga mga motel ba? Hindi, Motel. Wala kitang pamanlan. Isagpa ang iyang asawa kay... Kay? Ipunta na sa isagpa isa. Wapagali ni ka sa adre. Isagpa na Oh, nako. kahanggabs now. Labi na kurog magkasa. Nago. Ngilgi kay pagkatarin niya ba? Wapagali ka kasa. Isagpa ka. Labi na magkasa. Ala ka. Paita, no? Paita lagi. Isog yung kayo. Mao na. Pag-train. Usa sa tos pag-train niya siya ang asawa. Ate Pres nga. Maayo, no? Dili yun magbinuha. Mayo. Mayo ba ni mo? Ting, usa man to'y padakan tani mo problema, ting. Padaki. Dakan tani, ting. Unsa man. Mao na diha. Abam, unsay imo ikasulti diha, bam? Natin basa. Ang sa ganin, penultihon sa in English, haman tos din pero ang sa ganin na, per, in every man's In success, every report. in every man's success, there's a woman behind. Nga na. Ari ay. Mm. Ya. Kaya dali mo kung mamatay lalaki, tapababayan Paris. Basta bayot. Ha? Basta bayot ang Paris. Dili, dugay kay matay bayo Ate Pres. Paano yung tinulak kong trabaho? Yung madam, bagi na ba mo eh? Sirach 26, versikulo 1 nga to sa 4, o versikulo 13 nga to sa 16. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi. Kani, unsa man pagkapilo, nga gigukod na magsundang. Ang ako na obserbahan sa Gulyat, mga Petty Press, mangisog ang iyang asawa sa hay, pero murag char-chara, light-light ra, pero kanaman kung maabta niya nga mag-inom, munang magdadayog sundang. Amo inom iya asawa. Dili ang mga bana ba? Ang bana? Tapo. Ni order yang asawa og kanang sinina. Di nga niya. Ang ayan kuno sa batian sinungan sa. Oh, mao bitaw ang asawa naman ako nimo kay wa ko dili ko maayo mamili kay bati mo kang daog. Hanggaw. Hanggaw.
Kuan, Bida, no. din lugar, din napita sa ilang pagkamang nagtiayon, at ma-apply ka na bitang mga katigwangan sa karaan ini kasal, nagitawag sa magmaymay, unsa ba na sa, unsa na Sa sa, nagmaymay. unsa sa Cebuano ng maymay, ka na bang mananglitan, inig, abot sa kinasal rin sa kalsaan sa bahay. Imbis ang laki ug ang kinasal nga babae mo lingkod sa bangko, ang ginikanan mo ay naglingkod sa lingkuranan. Kuan man na kanang Kabagan Manila ng mga sa gana na. may tawag sa amo. Kana bang Sa mo, dilayla po na siya. Bam. dili sa paymangno, doon ay ikuana na nga nagayuban nga palihi. Oh, palihi. Inigsakas kinasal sa amo, inigsakas sa bahay, mag-ampo man na magluhod. Sa di pa sila mo barog nga nagluhod, ang amahan ug ginahan naglingkod di sa tubangan, naglingkod sa duha ka pukwa. Mingon na yung mga katigwangan. Ikaw lalaki, kung tubig, ikaw sa babae kayo, o ikaw bakay kayo, kinahanglan ng usa tubig. Ay, may na. Oo. Pero kaning palihi, doon naman yung gila. Uy, ino lang asawa ba? Ang asawa nun nga, iniksakan yung inikuan. Ilubo. Una tika. Una di ka. Una di ko niya. Tumbi ang tiil sa mong bana. Para di ka maanda. Oo, ano ba? Kung Pero may pagkasal mo palihi. ni sa ati pres. Sa man? Kuan, pag ingon nga, una-una dito lis, una. Oo. Pag sakalisan ka, una rin, una dito, una. Mao di ay. Saka siya, anak. Ikaw, wahi. Ako iwi, pero di mo ko under ati pres. Ay, Hindi ko mao under pa. eh. Depende. Depende rin yun, ha? Tunto, di ay. Hindi ko under. Nasa uban nga. Di pa na ako labli sa ihong. Guwapa, benaslisa. Galing kay Tambok Lab yun yung lang. asawa, te pres. Sabi lang, Labon, pero guwapa. pagkaon yun ang di ba yung mga asawa. Mga ni sakto. asawa ni mo dong, pagkaon Oh, mo, sarap. swerte ni Pedro kay na. Dagan ka Biyudon asawa. man, biyudon man. Yun, Yahay kayo. nadasran ko sa Oy, Nagsilan na siya. Wa sila misa. paminaw, oy. Ha? Wa sila misa. Mo badak pinimong linya ni Goliath Pedro. naman? Nesa, sulti ni Pedro kina biyudo na. Surtihan, Pedro. Siya, ugnaw ka mo na yung mabiyod, mamulipay siya mo. That's lang ka. Dili budol-budol. Pagkamatay mo, sama na kang kayo, happy condolence no. Dali. Happy condolence. Dali kayo pare sa mga amigo, liyo ka pare ra. Pag matay sa 40 pa man yung edad dati pres. Matay sa away ko. Yo, bata pa ng biyudon. Kahanggo, benin Ayun yun. na nga. Balik ta. Okay, balik na. Balik ta. Sa magtiayong nga naminaw karon, maayo gayud nga pananglitan og isog ang inyong asawa, tanawa kuno da ako asa dapit nga dili siya mangisog. Kana. Pananglitan magsige mog inom, sige mog suroy, sige mog tambay sa eskina, mangisog siya. Aw, puyo kas bay. Tanawa kuno mangisog pa ba? Oh, bitaw, bitaw. Apan. Sa Apan. dihang ako mo. Sa apan, ma'am. Apan, sa dihang ako mo hintungdan. Ganahan ko kanang naang gilitok akong boyfriend. Ya, may balik sa man. Gipasakop ang ko sila sa Corpus for Christ Goliath. Unya? Wa sila makasal. Oh. Pag ingon ako nga, ano sa man mo pagkasal dong? Sa tubag, kasal ba na mo usong kasal? Ano? Sa ba mo na katitulong man dong? Kara ka, hipaso, tihan.